Minta lang guys. Idol, idol, pinapatay. Oh? Ingat nubog, gua mo lagi. Ako na patay, gaya po dyan. Ayaw, liwat ako yung nyo eh. Lipo ko eh. Liwat ako lagi. Lipong, ikot sa belang lipang. Agaw. Uli lagi. Ano ang gusto ko? Labay di kul mo. Ano labay di kul? Ala dia. Nice to be happy. Baba. Hello, nilapos na lagi tayo. Oh, si Bonso, ingat nubog, gua mo lagi. Patay, gaya po dyan yung. Kapay, guwapo. Mar. Oy, pangin sa kanila, pangin ba, pangin. Hari. Kaya yan, karga mo, karga. Gongde, palpa ka paro! Gongde! Awon, nag-live ba kami no? Wala eh. Live. Sige, mag-live ta. Mag-live. Pwede na di eh. Pwede, Roy.